Majong adlaw ni jong tanan mga anday ta kay da ako dari pagkaon. Medyo nailad ta ginagmay kay abi kog dagkagsud grabe ram din ning gagmadja pero lami. Salamat tayo sa mga ning tubag ug unsay nga anda ni nga shell. So kay gikuwangan man ta sa tang shells guys for today's video mamakals ta. Di pagkatid basta-basta kay ag nagsundo na mura mag PSG. Mauwa man pud sa uniform. Gikuha na kong Junjun's TV. Lami as isang sakjanan oy. Asa mo ko Jun? Musakay na ko Jun? Oh, sakay mo. Tiya baga jadi katama balintong. Grabe ra ba jagang driver okay. Practice pa bitaw. Mura man honorable mayor oh. Practice pa bitaw ning amo. Patay ka dyan na ay mga mungon ko rin mo. Sa kawa may bakinganan dari sa mga kay ladyo pa man to pas iba ba mag-inatras ra kuno mi. Atras mi. Okay. Iko kay bawag paliko dan ni chikpit. Mo ulay ko mo atras. Yes. Galing ato na atras sa pakilid ah. Rana ka. Ano to? Tumakilid na. Wala ka dyan. Lansa naman ito. Nagkakatawa niya. Nagtakilid na. So gigrasyahan ra pud kino nakaabot ra jud mis among gustong atuan. Di ana mi karon sa barangay na po Alicia Bohol. Char, kompleto daw di ka mawag, barhi ka. Grand opening karon sa Crystal Drop Refilling Station. So kay grand opening man but pasabot na ay pakals karon nga mahitabo. Pero before ta mamakals aha sa mga istoryahan about daaning Crystal Drop. Kay opening man lagi nila na sila mga promo sayang kaadjog di inyo i-grab. 15 pesos na ra mag-isa ka galon imbis 20 pesos ijang original price. Kana kung kamoy mo dong sa ilang refilling station pero gusto mong magpa-deliver 20 pesos na raman imbis 25 pesos ang regular price. Text or call ra mas lumiro ang hangidagpak na pwede ra pa rin tanawon sa description box kay hapon ang ibutang ra makatuod mo. So balik sa ta sa tag-present nga kinabuhi nga namakals dari. Marag na feel na gadyan na hangikutasan na gadyan ang kauban kay naghinuktok na laman. Pero di magadyan magsilbi di ba og way picture nga mahitabo kay mo na magdin sumpay na magdin sa tang kinabuhi. Syempre magpalupik ba pug mga bagets adi pud uy nagpa-picture na naghanig na gani sila dari. So anyway guys bisag di mo tagalis siya pwede ra mo kadyo mo palit dari sa Crystal Drop kay daplin ra manis highway makita ra jud din jud mulabay mo. So hapit na jud ta makakaon dari guys kay murag hapit na gid mahamag pictorials. Haraw di ka doon. Congratulations! Woohoo! Congrats! Wow! Finally, open agad dyan. Agatang Crystal Drop. Yes. Ang Crystal lamian. water. Ug limpyo. Tara nga di advertise unsa man ang ay maninoy oy. Tara advertise maninoy. Crystal Drop. Makalimot mo sa inyongan og di mo maka Inom. inom. Ma-amnesia. Palit na mo. Kay ma-amnesia mo og di mo Last tara magazine guys kay di magazine maghuman kuno di ko ma-appeals picture. So picture sa amin higuman ni mga nagazine tara mananaw tagan sa ilang gihanda karon nga pagkaan sa ilang grand opening. Alright, tatas Crystal Drop karon kay mamakals na grand opening nila karon. So ready na ni sila nga mo-provide og mga hinlo nga tubig sa katong nga silingan daari nga baryo. Pwede ra ganing silingan nga lungsod mo deliver pa dun sila no. Yes. Alright, so na karon may ilang grand opening. Syempre dapat hang pagumangken nga maninoy na maninang naglibog na kuda ni og diya pay mo amin na ako pay mo amin ni diya sa man jud. Pwede ra baos. Basta. Daplin na rin sa highway. Makita na rin sa ninjo. Dali ra tuuron. Basta last na po ilaw. Kung itaara man ninjo dari way lain. Nagunahan ako gud sa imong ikuan. Sa imong advertise. Okay. Mukhaon. Sige. At ang tagag-challenge man nino. Insaan man mo pag-advertise ning Crystal Drop nga kanang maadyo ka nang tagaan kag pagkaon. Kinahanglan malipay kinahanglan ma-impress nimo ang tag-ila sa tracker tagaan kag pagkaon. Saan man nimo pag-advertise? Balit na mo dire sa Crystal Drop. Limpyo. Nindot. Oh, gilabi na. Kay mga pero agin ding sakay na. Nasa man guys, kamis ko ano kakaroon na to angay pagkaon. Challenge magubog kag dire-diretso. Libre kaya para ma-enhance lagi mo ang brain cells kana para mo Wa kay napagipanguna-una aron malaglaw nga kuan lam nga problema. Nakaburus ka. Dugay ra man di mo. Ikaw mo ining burus. Naburusan. Kinsa naburusan? Ayo. Sino ang bumabor sa iyo? Baboy ka na. Baboy naman talaga ako. Buti naman alam mo. Sumpay-sumpatan. Loob dyan natabangan ni noon.
Loyal na tabangan. So guys, ready nagilhang mga tubig dari kamo na lamay kuwang para mamalit. Brato ra sila kaadurong si manaha kay tag 15 rang galon. So og naninda ka na sa imuhang mga baryo, pangumpra na dari kay labog barato ra. Bantugay ra ka nakatimaho kung pagkaon na ring dapita sus gi-display naman ig pagkaon. Pakas na this come here. Maninoy, adyo pawawahe. Wow. So before anything else, mag-pray sa adjad ay mo kaon karong grasyahan budas Ginoo. Pasalamat po sa mga grasya nga nadawat. So hindi naman masyadong pinaghandaan to, char, may catering services pa. Di ni basta-basta guys kay mo ni silang nag-service pagkasal na mo undoy, satisfied ka adyo mi. Og na may mga events pwede ra ninyo sila kuhaan, i-check ra ninyo description box sa harang ibot ang natug link sa ilang Facebook. Tawan mo ko dyan. Di ko danay hatag ni Maninoy kay mo lang gibutangan. Tagdiraman kanira mo Maninoy oh. Oh, ka Maninoy ni, Maninoy ni. Kanira man ah kana. Pilian man ko. Karira ha, karira. Maninoy, mo na naman rin Maninoy. Asa man ta Maninoy? Okay. Ito. Imo ko nang sadaan. Kamera mo dyan duhala. Karira man ah, adi mo ko dali. Okay. So, Mga anta. Picture sa ta. Opportunity na ni. ang saan yung picture yan? Opportunity na ba picture at tag professional. Saan Maninoy, kaya lang mumpak mo. Hindi ka mag-rise o buntag. Hindi ka mag-rise o buntag. Nag-drive mo ko kanina. Uy, gano'n nga yun. Huwag ka naglihi-lihi. Nangyadali na po. Di ka gano'n ang taon. Huwag ka, di ka mga hitag mangga. Yung mga asawa sa una. Diba? Yan, buwan mo na yung asawa ni Ag, hindi mo. Ito nang ipakuli. Ulit ka. Ano man? Iwaras? Kuan. Talang. May tag-og na elabyuhan? Ha? Sige, sasaw! Sasaw na! Dari, dua gamay, dua gamay. Liti, apil, te, apil. Request itu cak sajaw sisa. Karo nga. Padung naman kadinta ko mulin, kaya nanawag ko mas nanay. Di na rin kusbay guys, nagtagtad sa isag panakat kaya magkilaw. Kuno sila di ko kakaundan ni kaya di mo ko pwede og mga raw nga fish. Naikagod ko kay gihumtan ko sa panakat, dala may igod pwede ka og kinilaw pero likay sa jud ta para sa tuang baby kay maot man kuno nang mga kaon ka kinilaw. Dala pa di saging, ang lami lagi tag saging ra lamay ang gikan kaon kay maora may safety. Wa ko magdugay nagdali kog uli kay katugon ka adyo ko. Ang lami ang kinilaw no, pero taman ra jud tas tan-aw. Kapoy pa jud ka jud ang lawas guys, buntag pa gani pero feeling na hapon na. Naglawas na barang kakapoy ka adyo. Be, mailaman ni ron. Ayun na, hindi ko na. Ano ba ka? Ese! Ilaron man. Agay, tuoy din ni Jo. Di ba tatang luoy sila nagbantay? Di ba na? Ate, humukon jud ay oh. Humukon lagi. Majo, mapalit mo sa katurang gagmay. Ang gagmay nga bunso. Gahi man lagi umakwan. Darasa. Di babugnaw na. Kana. Babugnaw mo sa dede kuno. Ah, sige. Ato na kay murag ilaw-ilaw. Sige ko nite. Di sa ka. Ano yun? Yan na kay karepod. Kinadang, sugod na lang. Napazud-bazud lagi. Nabazud lagi. Agaray. Oh. Ano na Okay. sa? Eh, sorry, be. Ang katungod ay. Basta lagi na. Video. Yan na dyan. Akos tindahan guys kay agang panty grabe nang piyota ng ipit tagang latbe. Ngita tag dami panty dara dara. Kini nga higi pangita kanang law-law ba kay ina mahigdahig bitaw ta. Mura piit magaping. Majuntong luag-luag. Gi-advise bitaw pud sa doktor bitaw nga nang luag kuno ja koton. Mangita na ko gang panty piot naman. Okay ba habang pusuning dagag hang bilat ning dagag. Puson ra siguro. Isa na isuksak dari.
Na mo diya. Pila ning buok te? 45. 45. Na mura ra pud mo magpanti dai kana manipisa. Ara pud mura man jud sa kubag ro. Pila pud ni sa ara jud ka guys. Mura jud sa kubag. Ah? Siya ro gad kani ko si kwan siguro ni kanang og mga 6 months na, yan na 7 months. Oh, mura naman ni crop top kanang isa nina. Dahil okay ra ni magkanang ipanti ng gabi eh. Para sa kubag no. Karang tao. Sa halaman dyan yung gubot-gubot. Kari raga ha, isa. Kari bentaha rin si Jao, di ba? Yung madadara gazit pud. Ako pag sunod na tayo, balik ako punte. Nga na yung paliton. Budak ko na po ang tiyan. Oo, kay Para masapo. ano, ikaw doy basig imong brief, basig gisa na. Ano man kahuling ta nang imong brief. Sige ajo gubotero nakahipuson. Mao jud. Huy kay gwapo kay hipuson board ka. Katugon ka. Ano jud na pagka pilo-piloon. Kasuwa itong pukog na nindira. Nga maglibog na to. Asa ba yun? Utrohon dani. Kana bitaw ay customer ta. Kaya mo ra man butag makatug. Uy ugoy buhaton. Nay butang mag-arrange pud. Wa magaling ang pantirong garter na magaling na bilin. Ha magyapon gitigom. Sus da man dapat sa kubag. Kato isa. Kare may sakto dire perfect size para nakaron. Sakto dyan ni luag-luag. Imong brief pamili diha kay basig imong brief mura gartin lang puto na bilin. Yeah. Bansang brief. XL man kano. Pang pabansang brief ito ng Grand Slam. Maugaw ni Madyo na raman ni kahapin. Sa una pa ng Grand Slam. Lamay ugod ni kay portable. Diyan maapil ag pusod ba? Pang pregnant man dun siguro ni. Ag itong unta to kay para di ka wakwakon. Wakwak mapukot eh. Dali naman sayod. Winakwakay ni. Dili man sa magkumpiyansa kay hait ra ba na yung ngipon. Yung mas na magpante ko na og itong gadi ko na wakwakon. Umabitaw sa kanang karaan. Tubukon. Wakwak amigas. Oh, napuo na ni kabuk siya. Ro pa jig mahungaw pa dyan ng latpi. Okay. Handa ka oh. Pero okay ra ni siya. Mabay rido yo. Mawaw man. Pala magminja di mo bayad ring mga panting magko. Suporta. Oh. Mawaw man, mau na. So padong nami sa cashier guys para bayaran niya magipamalit ni palit na lang po toothpaste. And salamat tayo sa mga tanaw sa atong vlog today. Makita lang to tomorrow. Daot pa na. Karabas ka tong trending. Yes, oil na ganun. Pa-change oil. Kasi yun,